2 Macabeo 9. Sa panahon nga napukan si Nicanor, si Antioco usab wala na magkadimao busa misibog siya gikan sa Persia. Nahitabo kini kay misulod siya sa syudad sa Persepolis ug misulay sa pagpangawat diha sa usa ka templo ug sa pag-ilog sa syudad. Busa ang mga tawo mialsa ug miatake kang Antioco ug napugos siya sa pagsibog sa iyang kasundaluhan nga puno sa kaulaw. Sa pag-abot niya sa Ekbatana, gisuginlan siya unsa ang hitabo sa mga kasundaluhan ni Nicanor ug ni Timoteo. Nasuko siya pag-ayo ug mihukom nga iyang ipahamtang ngadto sa mga Hudeo ang kaparutan nga iyang naangkon. Busa gisugo niya ang tigmaneho sa iyang karwahi nga dili mohunong hangtod nga moabot sila sa Jerusalem. Uban sa dakong garbo miingon siya, himuon ko nga usa ka lubnganan sa mga Hudeo ang Jerusalem. Apan wala siya na mahibalo nga ang iyang gipadulngan mao ang silot kaniya sa Dios. O tuod man sa pagkahuman gayud niya sulti nining pulonga ang Ginoo nga nagatan-aw sa tanan, ang Dios sa Israel mipahamtang kaniya og usa ka dili masabot nga balatian. Giatake siya sa usa ka hait nga sakit sa tiyan ug wala gayoy makaayo niini. Mao kini ang silot nga angay sa tawo nga hilabihang nakapaantos sa uban. Apan wala gayud kini makapahunong sa iyang pagkamapahitason. Nahimo hinuon siyang mas mapagarbuhon kaysa kaniadto ug nagpangusmo siya sa kapungot ug nagpadayon sa iyang mga hulga batok sa mga Hudeo. Busa iyang gisugo ang tigmaneho sa karwahi nga pakusgan pa ang pagpadagan. Tungod niini nahulog hinuon siya sa iyang karwahi ug nagkapiang-piang. Tungod sa iyang pagkamahitason, naghuna-huna siya nga mahimo niyang payukbuon kaniya ang mga balud sa lawod ug timbangon ang tag-as nga mga bukid. Apan diha-diha nahulog siya og nahapla sa yuta o giyayungan diha sa usa ka higdaanan. Tin-aw kini nga timaan sa gahom sa Dios ngadto sa tanan. Ang lawas niining maong tawo nga walay Dios giulod og nag-ilaid sa makalilisa nga kasakit ug pag-antos. Ang baho hilabihan kangilad nga ang iyang tibuok kasundaluhan giluod ug walay makahimo sa pagduol aron pagpas-an kaniya. Apan sa hamubo laman nga panahon sa wala pa kini, naghuna-huna siya nga makakabot siya sa mga bituon. Si Antioco nag-uol pag-ayo ug nag-antos sa walay hunong nga sakit tungod sa silot nga gipahamtang sa Dios kaniya. Busa sa katapusan nakaamgo siya ug mibiya siya sa iyang pagkamahitason. Unya sa diha nga dili na siya makaantos sa iyang kaugalingong kabaho, miingon siya, husto gayud nga ang tanang tawo kinahanglan nga mahimutang ubos sa Dios ug dili maghuna-huna nga dili sila tupong kaniya. Ang dautan nga si Antioco naghimo og saad ngadto sa Ginoo nga wala na gayud maluoy kaniya. Si Antioco miingon, naghuna-huna ako makausa sa pagpatag sa Jerusalem ug sa paghimo niadtong balaang syudad nga usa ka lubnganan sa mga Hudeo, apan karon akong gipahayag nga kini usa ka syudad nga gawas nun. Naglaraw ako sa balibag ngadto sa gawas sa patayng lawas sa mga Hudeo
ug sa ilang mga anak aron kanon sa mga ilhalas nga mga mananap ug sa mga langgam, kay wala ako mag-isip kanila nga angay nga ilubong. Apan karon hatagan ko sila sa samang mga katungod nga gipahimuslan sa mga lungsuranon sa Atenas. Kaniadto gitulis ko ang templo o gisakmit ang balaan nga mga galamiton niini, apan karon punon ko kini sa maandindot nga mga gasa o sa mas maayo nga mga galamiton kaysa kaniadto, ug bayran ko ang bili sa mga sakripisyo gikan sa akong kaugalingon nga katigayunan. Gawas pa niining tanan, ako mismo magpaka-Hudeo. Muadto ako bisan diin nga gipuy-an sa mga tawo, ug suginlan ko sila sa gahom sa Dios. Si Antioco nawad-an sa paglaom og wala makakaplag og kahupayan sa iyang sakit tungod kay ang Dios nagsilot man kaniya, sumala sa angay kaniya. Busa nagsulat siya niining mosunod nga sulat ngadto sa mga Hudeo. Gikan kang Hari Antioco ngadto sa mga Hudeo, ang tinahod kong mga ginsakpan. Mainiton nga mga pangmusta o mga panghinaot alang sa inyong maayong panglawas o kahamgaway. Manghinaot ako nga kamo ug ang inyong mga banay anaa sa maayong panglawas o nga ang tanan maayo diha kaninyo. Ang dakong paglaom anaa sa Dios ug nahinumdum ako uban sa usa ka lalong nga kalipay sa pagtahod ug kaayo nga inyong gipakita kanako. Sa akong pagbalik padulong sa amo gikan sa Persia, kitakbuyan akog mabug-at nga sakit ug busa naghunaon na ako nga labing maayo ang pagsugod paghimog mga laraw alang sa kaayuhan sa tanan nga katawhan. Wala akong kawad-i o paglaom nga mamaayo, gani puno ako sa pagsalig nga mabawi ko ang maayong panglawas, apan nahinumdum ako nga maoy naandan sa akong amahan ang pagtudlo og usa ka manununod sa matag higayon nga moadto siya sa silangan sa Euphrates. Iya kining gihimo aron kun adunay mahitabo nga wala paabuta o kun may dautan nga balita nga moabot, ang iyang mga ginsakpan dili magkaguliyang, kay nahibalo naman sila kinsa ang gibilin sa pagmando. Nahibalo usab ako giunsa sa mga magmamando nga anaa sa mga utlanan sa akong gingharian sa pagbantay kanunay alang sa bisan unsang higayon nga moabot. Mao kana nga akong gitudlo ang akong anak nga si Antioco aron maoy mosunod kanako sa pagkahari. Sa makadaghan gitugyan ko kaniya ang pagdumala kaninyo o girekomendar ko siya nganha kaninyo sa akong paglakaw sa akong naandang mga pagduaw ngadto sa mga lalawigan sa silangan sa Euphrates. Karon giawhag ko kamo sa paghinumdum sa mga maayong butang nga akong nahimo alang kaninyo, sa tinagsa o sa inyong nasod o sa pagpadayon sa inyong maayong kabubuton alang kanako o sa akong anak. Nagsalig ako nga ayuhon kamo niya pagdumala uban sa kaangayan sama sa akong gihimo kanunay. Ug busa kining mamumuno nga nagtunglo sa Dios nagantos sa samang makalilisang nga mga sakit nga iyang gikapahamtang ngadto sa uban, ug unya namatay siya sa alaot nga kamatayon didto sa kabukiran sa usa ka yuta nga langyaw. Ang iyang lawas gidala ni Felipe nga usa sa iyang suod nga higala balik sa ila. Apan nahadlok si Felipe sa anak ni Antioco, busa miadto siya ngadto kang Hari Ptolomeo
Philometor sa Ehipto.